Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon, amon usab kamong pagadapito nining usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio. Kinasingkasing kami nga magadapit kaninyo o mga panghinaot nga nakamo sa kabaskog sa inyong panglawas, din maoy magamit na tungpunan sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gitugot igitulo ni Master Karamo, dili para gamiton sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura among mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalilaing mga dapit, labi na sa mga chapter president, no, sa ilang pag-abaga sa pagsulod sa programa sa radio station nga ilang giangkon para maialagad kini mong programa. Kumusta kininyo? O labi na usab diri sa PBCM compound sa ilang kanunay og malaho tayong pagsunod. O niini nga tungura amo usab nga gipaybalo kanato o kaninyo nga ang atong konferensya nga panagtigom sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna, ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og sa gyapon sa tanang makaigsunan nga padayon gyapon ang paghatag nato sa binulan para sa atong PBCM Palace reconstruction. Og nining tungora karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba og gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab da kaninyo mga kagalanong makaigsunan, kiniusab si Brother Ronald Kanyaman ug nining gayuna ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta ug mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon. Ingon ini kita nga oras makaigsunan sa inyong pagsunod dinhi sa sibihan sa RPN DXQ Teleradyo Cagayan de Oro City matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan, ingon man makita usab kini sa YouTube o makita usab gini sa Parasat Cable TV sa TV5. Og sa sibihan nga inyong gipaminawan dinhi nining sibihan sa RP Index Kidi Dipolog mabati usab ang programa matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live gyapon sa Facebook og makita usab sa YouTube ang programa. O kining maong programa dinhi sa Index Kidi gi-sponsoran kini sa kaubang ministro Brother Samuel Montemayor. Og dinhi usab sa RM Index DR Dipolog mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon. Og ang programa sa PBC mabati na kini sa 24 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa Toledo City, Cebu sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungahan sa Cebu nga probinsya sa DYRR mabati alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Pawi Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon.
Dinigyapon sa Valencia City sa DXRC Radio Comando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon og mabati dinhi sa FM station sa Valencia sa samang oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa Arimin DXPR alauna ngadto sa alauna imedya ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Dinhi usab sa Usamis sa DXEL FM Sharp Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon o gidumalahan kini sa mga kaigsuonan ubos sa pagdumala sa presidente or chapter president Sister Perla Mansing. Og dinis Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab ang programa dinhi sa DXRU Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa Waikurat Bay Radio FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kung kumusta sa mga PBC Women's Group ubo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Rail Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og ang mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga padayon nga nagsud-ong og nagapaminaw labi na dinhi sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister Tisi Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson, ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma, United States of America. Usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland, United States of America nila ni Juanito and Justina Amakito Hermias family. Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias nagkasudong sila karamo via Facebook Live from United States of America. Atong igsuon usab, Engineer Brother Derwin Mangalos uban sa iyang pamilya nagapaminaw usab og sa iyang kapikat sa kinabuhi Sister Rosita Co Mangalos. Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos dinhi sa Claveria. Ingon man atong igsuon dinhi sa Taguluan, Brother Jerry Idkila og sa iyang pamilya. Ingon man ang atong listener dinhi sa Sitio Mandangisyaw, Upper Hasaan, Misamis Oriental, ang presidente sa Farmers Association, Brother Limuel Resemilia. Ingon man si Sister Nini Castañeda dinhi sa Kimaya, Hasaan, Misamis Oriental, Brother Democrito Badino dinhi San Francisco, Agusan del Sur, o si Brother Demetrio Campado uban sa iyang pamilya dinhi sa Butuan City. Ingon man ang atong igsuon Brother GC Salazar dinhi sa Lipa, Batangas at sa kanyang may bahay at sa buong pamilya. Tanan nga mga higala na to nga mga salesman nagapaminaw ug nagasudong usab kalakip kamo sa among mga gipadimbaya. Aron sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining higayon na karon mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan. Ang atong pagahisgutan mahitungod sa atong pagtuon karon mao kini atong makita nga importante kini nga atong mahibalan nga ang Dios may pagtugot ba sa iyang katawhan nga sila makigtandiay pagdaig sa pagpasigarbo nila sa ilang kaugalingong binuhatan. Ngano nga kini mao ang atong gihimong dugukan sa atong mga pagtuon. Tungod kay para mahibaluan nga ang Dios ba gihatagan ba niya ang iyang katawhan pagtugot nga itandi niya ang iyang kaugalingon ngadto sa uban pagdaig pagpasigarbo sa kaugalingong binuhatan. Pero kung kiniman ang atong pagaisgutan garon, Brad Ronald, sa mga pagtulo ni Master, unsa ba ang usa nga pasikaranan kung may mga pagtulunan kitang angayng tukion ipasabot sa mga katawhan? Nakasandig yun sa Biblia, Reverend. Ug kana mabasa po nato sa atong basahon kining balaod sa misyon sa page 14 sa numero
9. Ingon niini ang atong mabasa. Gidili ang pagkiskis sa kilay sa mga babae ug paggamit sa eyebrow ug eyeshade kay supak kini sa kabubuton ni master. Ngano nga gidili man kini ni master aron ba supakon ang kabubuton sa Dios? Ug kini ang atong susihon ug ipasikad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Matinaw mga kaigsonan o mga mahal lamong tigpaminaw nga kung magsusita mahitungod sa Dios nga may pagtugot ba sa iyang katauhan nga sila makigtandiay pagdaig sa pagpasigarbo nila sa ilang kaugaling binuhatan. Ang gitudlo din ni Master nga gamiton para atong masayran kining maong topiko mao ang Biblia. Kay kini ang Biblia sa gitugon ni Master, mao kini ang sandiganan sa maong pagtuo. Daw unsa ba di ay ka bililhon ang maong Biblia ngano Brad Deber nga kini mauman ang sandiganan sa atong pagtuo ug mooy basihanan nato nga pagtuki nining atong topiko karon. Tungod kay gituga kini Reb, kining Biblia, gikan sa Dios God ang nagtuga niini ngadto sa tao. Atong pagapribahan ang buhing pulong ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa 17 nagaingon ini. Ang tibuok Biblia gihatag kanato pinaagi sa pagtuga gikan sa Dios. Kini makatabang pagtudlo kanato kun unsa ang tinuod ug makapasabot kanato kun unsa ang sayop sa atong kinabuhi. Mutulid kini kanato ug mutabang kanato sa pagbuhat kun unsa ang matarong 17. Mao kini ang paagi sa Dios. Kita andam diha sa tanang bahin, hingpit nga sinangkapan aron pagkabuhat ug maayo ngadto sa tanan. Kung mao matinaw ang nakasulat sa Biblia nga ang Biblia Dios ang naghatag o nagtuga nini sa paggamit nga para gamiton nga matudluan ang tao, matulid siya sa iyang mga binuhatan. Busa Dios ang nagpahiluna o nagpahigayon nini. Pero kung gamiton man nato ang Biblia, bradron, si Master adto na ba'y pagtugot nga pagkumparar sa bisan unsa nga mga version o translation sa Biblia? Aduna Rib, sanglit ang pagpahayag sa atong magtutudlo nga ang pagtuoy sandig sa Biblia, pero si Master nagpahayag usab nga ang paggamit sa mga nagkalaing-laing bersyon sa kasulatan dili pod kasupak para niya. Gani kining atong prinsipyo ana amang pod sa pagtulon-an sa SDE atong gidawat pod kay sila ana amang po'y prinsipyo nga ang kasulatan itandi sa laing kasulatan kon pangitaon ang kamatuoran. Natay basahon nila Rib nga naguluhan Steps to Christ. Kung ang dalan paingon kang Kristo, basahon ako sa pahina 103, no? Ang pagpahayag dinhi gingon sa pagpahayag sa maong basahon nila, gingon. Scriptures must be compared with scriptures. There must be careful research and prayerful reflection. Sa ato pa, ang kasulatan kinahanglan nga itandi sa laing kasulatan o kinahanglan nga dunay maminatngunon nga pagtuki o pagsusi og mainampuon nga pagpamalandong. Ato ning gidawat ang ilang prinsipyo nga ang kasulatan itandi sa laing kasulatan kay mao mampod ang gipahayag sa atong magtutudlo diri kanato nga sa pagsusi sa kamatuoran kinahanglan nga ang kasulatan itandi usab sa laing kasulatan. Klaro og matinaw nga mao ni ang katuyuan nato sa pagtudlo ni Master para matuki o masusi nato kung ang Dios may pagtugot ba sa iyang katauhan nga sila makigtandiay pagdaig sa pagpasigarbo nila sa ilang kaugalingon binuhatan. O tungod niini kay ato mang tukion
dili nato malikayan nga ang Dios naghatag og instruksyon siyang mga katawhan pinagi sa mga unsa may isulti, brethren. Tinuod. Kay gani man, nganong bawal ang pagtandi-tandi kung klarohon na nato. Tungod kay, kung may diferensya ang mga tao, mabungol man siya maamang o mabuta, dili kinahanglan nga muhimo ang tao sa mga pagsaway o pagkumpara niya sa iyang kaugalyon niya na kay Diyos na ang nagpahigayon niya ng sistema. Unsay puriba, brethren? Okay, basahon nako ang prueba, aniyata basahon nato ang sinulat ni Moises o sa kaalagad sa Dios sa unang panahon. Basahon nako dinhi sa Exodo kapitulo 4 bersikulo 10 ngadto sa bersikulo 12. O ang atong pagbasahon, brethren, nga Biblia, Okay, kining Biblia nga Kristohanong katilingban. Doon nakita niini nga maong Biblia hubad sa Kristohanong katilingban nga Biblia akong pagabasahon ingon ini ang nakasulat. Miingon si Moises kang Yahweh, o Ginoo hinumdumi palihog nga dili ako maayong musulti kaniadto og karon. Ani pahayag ni Moises. Bisan human sa panagsulti nato, gawas pa yungit ako. Patod pa ni Moises, dili ako maantigong mo pasabot. Miingon si Yahweh, kinsay naghatag sa tao sa iyang baba, yagi pangutana. Kinsay naghimo niyang amang ug bungol. Kinsay naghimo niyang makakita o buta bahinuon. Dili ba ako man si Yahweh? Sige, lakaw. Sugo lugar sa Dios kadto kang Moises. Ako'y tigpamaba nimo, tudloan ti ka sa ipamulong nimo. o di, klaro kaayo nga ang gisgutan, ako'y tigpamaba nimo, og giingnan si Moises, tudluan ti ka, kung unsa imong isulti. Kay si Moises godingon nga, dili man daw siya mahibalo nga mosulti kay yungit siya. Siya, ayaw pag sulti lugar ni ana, nga bahina, kay kinsa maday nagbuhat sa baba sa tao. Kinsa maday nagbuhat kung makakita siya, kung dili makakita, buta lugar. Kung bungol, kung amang. Di ba si Yahweh, o sila pagkasulti si Yoba, ang nagpahigayon ini? Busa, ang katawhan sa Dios, instruksyonan din na nga, ako magatulo kanimo sa imong mga igapamulong. Karon kung ang Dios man maoy magatudlo sa igapamulong, ang katuyuan para dili magpataka-taka og pagpamulong ang baba, kinahanglan di ay nga gi pakanaugan sa Dios og disiplina ang baba sa mahimo niyang katawhan. Kay kung dili magsubay sa instruction sa Dios, dili matuluan sa iyang hustong angay ipamulong unsam ding dangatan sa maong tao, bradiver sumala sa Biblia. Paghahukman sa silot reb, atong ipapabor sa ilahang kaugalingong Biblia, SDA nga Biblia, kung 70 Adventist Church nga Biblia dinhi sa Mateo 12, versikulo 37, nagaingon niini, kay pinaagi sa imong mga pulong pagamatarungon ikaw, ug pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Kung mao, klaro og matinaw sa atong nakita og sa nabasa sa Biblia, busa di ay si Moises gihatagag instruksyon sa Dios nga ako ang magatudlo sa imong igapamulong. Kay kung mamulong ang katawhan sa Dios, kinahanglan nga adunay plastar ang kagustuhan sa Dios mo'y angay ipapasulti. Kay sa Biblia, pinagi sa imong nga pulong pagamatawrongon ikaw. O pinagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Di imposible man nga katong gi-instruction sa Dios nga mo'y imong isulti, hukman ka sa silot. Posible nga masalutan ka sa imong pagpamulong kung mubulag ka sa gipamulong sa instruction sa Dios. Nakaron, ang ato namang susihon, ang pagdaig ba
sa katauhan, sa iyang kaugalingon, kung katauhan ka sa Dios. Gitugot ba sa Dios nga ang iyang katauhan, magdaig sa iyang kaugalingon sa pagpasigarbo, itandi ngadto sa ubang isikatao, Brad Ronald, sumala sa Biblia? Ani arib, akong pagabasahon, ipabor na lang ko sa Biblia nga SDA Conceived Adventist Bible. Dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Korinto, kapitulo 10, versikulo 18, ingon ini ang atong mabasa. Kay ang tao nga nagadaig sa iyang kaugalingon, dili man mao ang pagakahimutan, kundili hinuon ang tao nga gidaig sa Ginoo. O di, klaro og matinaw ang gisugilon sa Biblia sa gibasa ni Brad Ronald. Kay ang tao daw nga nagadaig sa iyang kaugalingon, dili man mao ang pagkakahimutan, kundili hinuon ang tao nga ginadaig sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y modaig na to. Dili kay kita magdaig-daig sa atong kaugalingon sumala sa nakasulat sa Biblia. Pero kung atong susihon atuan nato ang ubang hubad sa Biblia, bradron, kay sa ato nang naplastar nga ang kasulatan itandi sa ubang kasulatan sa tuyog tinguha nga masabtan nato ang hustong mga pagsabot o giun sapod sa pagsulti sa ubang pahayag sa kasulatan. Okay, Reb. Niyatay Bibliang ang buhing pulong, atong basahon o akong basahon, ang gibasas ka ubang ministro, ang sulat ni Pablo, ikaduhang Korinto, kapitulo 10, versikulo 18, kung giunsa na din sa pagpahayag sa maong bersyon sa Biblia. Gingon, kay dili kadtong magadaig sa iyang kaugalingon ang dawaton sa Dios, kundili siya nga iyang gipasigaan. Busa sa gibasa sa ilang Bibliang SDA, ang tao nga nagadaig, dili man mahimot ang Dios ni ana kung magdaigdaig sa siyang kagulingon. Sa kini nga version pod, ang nagadaig siyang kagulingon, dili usab dawaton sa Dios, kaya ang iyang pagadawaton kadto lamang iyang gipasigaan. Di naklaro nga katong iyang gipasigaan, mo nay gipasabot nga iyang gidaig sa Ginoo, mo tuy daygon niya, dili ikaw mo'y magdaig-daig sa imong kaugalingon, kundi ang gidaig sa Ginoo. Pero kinsa katong iyang gidaig? Katong iyang gipasigaan. Kinsa ba ang iyang gipasigaan? Mao ang iyang katawhan. Nga gihimo niya nga mao ang kayag. Unsay priba nga mo na ang gipasigaan, Brad Dever, sumala sa Biblia. Itong pagkapribahan rin, pabor na to sila ang kaugalingong Biblia. SDA nga Biblia dinhi sa Mateo, kapitulo 5, versikulo 14, nagaingon ini. Kamu, mao ang kahayag alang sa kalibutan, ang syudad nga mahimutang sa ibabaw sa bungtod, dili gayud mahisalipdan. O di, klaro, mga kaigsunan, nga ang katudi ay gidaig sa Ginoo. Mao'y iyang gidaig. Dili ang tao mao'y magdaig-daig siyang kaugalingon, kundi katong gidaig sa Ginoo. Nga kung kinsa man ang gidaig sa Ginoo, katong iyang gipasigaan. Di na anay pagsiga nila. Nga naman, kay gihimo sila, nga kamo mao ang kahayag alang sa kalibutan. Ang siyudad nga nahimutang, ibabaw sa bungtod, dili gyud mahisalipdan. Klaro sa Biblia nga SDA Bible Conceived Adventist nga Biblia. O di sa ato pa, mailhan di ay katong mga katawhan nga wala pasigae, dili ginasigaan sa Dios. Wala kanila ang mga lamdag sa Dios. Kay masupak nila ang gihisgutan sa Dios nga walay pagtugot ang Dios sa iyang katawhan nga magpasigarbo, makigtandiay sa pagdaig siyang kaugalingon ngadto sa uban nga mga katawhan. Karon, kay gihimo man sila kamo mao ang kahayag katong iyang gipasigaan. Unsa pa ang kahulugan nga pasigaan sila sa maong kahayag ug mao lamang kana sila ang gidaig sa Ginoong Dios? Brad Ronald, sumala sa Biblia.
Ang kahayag, Reverend, mao ang kamatuoran. O kini atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga Kristohanong katilingban dinhi sa nakasulat sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 8 ug 9 nagaingon, kangit-ngit kamo kaniadto apan kahayag na karon diha sa Ginoo. Pagkinabuhi ingon nga mga anak sa kahayag. Ang mga bunga sa kahayag mao ang kaaghop, hustisya ug kamatuoran sa tanang pamayhon. Busa, ang gisgutan day sa Biblia nga kayag, ang kahayag, mao kana ang hustisya, kaaghop, ug kamatuoran. Kay giingon sa Biblia nga kangit-ngit kamo kanyato karon kahayag na kamo sa Ginoo kay iya man gipasigaan. Sa diyang gipasigaan, sila'y nasayon sa mga kamaturan nga dili day pwede nga magdaig ta sa atong kaugalingon ipasigarbo ngadto sa uban o sa isig ka tao. Muna ang mapiot nga tugon. Karon kung naa ka na sa bag-ong tugon, tungod kay ikumparar man nato ang kasulatan. Bisan ba sa daang tugon, Bradron, mao bagyapon ang prinsipyo nga bawal ang pagtandi-tandi sa imong kaugalingon o magdaig ka, ikumparar nimo ngadto sa uban o sa isig ka tao? Pagkakatauhan sa Dios, Reverend, mao gini ang mga prinsipyo sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa bagong tugon. Si apostol nga si Pablo nagpahayag pod nga dili maghimo og pagdaig sa kagulingon kay dili mahimuot ang Dios. Bisan pa sa katawhan sa unang panahon nga mabasa sa Old Testament si Haring Salomon sa iyang basahon ang panultihon kay ani ko ni basahon sa Biblia ang pulong sa Dios. Kung sa ubang hubad na sa Biblia, kanang panulton, gitawag og proverbio. Sa Biblia nila nga 70 Adventist Holy Bible, proverbio na kana, pero sa ang pulong sa Dios, panultihon na. Ani ko mabasa sa Kapitulo 27, versikulo 2 sa panultihon sa pahayag ni Haring Salomon. Gingon, ayaw daiga ang imong kaugalingon, pasagdi nga ang uban, maoy mo daig kanimo. Busa mao ni ang pahayag pod sa usa sa alagad sa Dios nga dili lagi magdagdag sa kagulingon kun dili pasagdan ang uban nga muhimo sa pagdaig. No, sa ato pa klaro nga basta katawhan sa Dios nga gipasigaan sila, mao sila ang kayag, mao ang may kasayuran. Tinuod ka na rin. Karon naman sa atong kaatbang nga si Mitchell Bendilio nga maghingalan og bisag unsa na lang sa dapit sa atong magtutudlo, atong maasertahan nga kung maghisgot ang Dios, may pagtugot ba siya sa iyang katawhan nga sila magkigtandiay pagdaig sa pagpasigarbo nila sa ilang kaugalingong binuatan? Sa nabasa na to? Dili. Kadtong mga gipasigaan, katong gihimo niyang kahayag, gikan sa mga katawhan sa daang tugon o sa bag-ong tugon nga katawhan sa Dios. Karon, kining atong katbang nga nanukad nga nagwali dinhi sa Dipulog sa RPN DXKD no? Alas 7 ngadto sa alas 8 kay ato alas 6 man ngadto sa alas 9. Giunsa niya ang iyang kaugalingon, mga mahal namong tigpaminaw. Atong patalinghugan kung pasado ba kining nagpakakatawhan sa Dios nga naghingala namo nga mga magwawalimi sa piki nga Espiritu Santo. Okay? Ilang kinsa na moangkon nga ako mao si Mitchell Bendilio sa'yo makayo. Pero naago ko yung identity nga di gumin nga di gumakuha sa uban. Kini akong takagwapo. Pero naago ko yung identity nga di gumin nga di gumakuha sa uban. Kini akong takagwapo. Kaya mo mo kini akong takagwapo. Nakita nato mga mahal na mong tigpaminaw, pagkada kong katawanan, gwapo man daw kuno siya. Inborn kuno ang iyang pagkagwapo rin. Inborn siya sa iyang pagkatao. Dili gyud kuno makuha pod ng iyang pagkagwapo kay naman kuno siya identity nga para lang gyud kuno na sa iya ha. Ang iyang pagkagwapo mo iyang identity kay inborn lagi daw. Naambot lang pod no sa uban. Kamo na maghusga. Kay ang uban man maoy mo daig karon siya naman ni daig-daig siyang kaugalingon.
Diha palang daan, mga mahal mong tigpaminaw, biti na ba? Paltahan na. Oh. Kung katawhan siya sa Dios, napaltahan na, wa katuman sa instruksyon sa Dios, nga gipahayag sa mga alagad sa Dios, nga dili magdaigdaig sa iyang kaugalingon. Na lisod po kayo nga kita piki, mo papaka niya. Dapat siya mao ang Mupapaka. mupapaka ug siya man day katawon sa Dios. Kinahanglan naa sa iya kining katungod, dili kanato. Nakaron ang ato naman nga susihon. Ang Dios kaha, Brad Ronald, kung maghisgot, musibo ka atong iyang pagwapo, pagpapagwapo-gwapo sa iyang kaugalingon nga inborn na ang iyang pagkagwapo, di gyud kuno to makuha sa uban. Dili gyud busibo ang iyang pagtandi rib. Kay kung ang Dios nagatanaw dili sa makita sa tao, Diha sa gawas. diya sa gawas. Ang puriba akong pagabasahon, ipabor lang gyapon ako sa ilang Biblia nga SDA kung Seventh Adventist Bible. Dinhi sa nakasulat sa unang Samuel kapitulo 16 bersikulo 7 nagaingon, apan siyo ba miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang naong, kun sa gitas-on sa iyang barog, tungod kay ako nagasalikway kaniya, kay si Hiuba nagatan-aw, dili ingon sa makita sa tao, kay ang tao nagatan-aw sa panagway sa gawas, apan si Hiuba nagatan-aw sa kasing-kasing. Klaro og matin-aw nga kung maghisgot ang Dios bedron. Ang gitan-aw sa Dios dili ang physical no nga gawa sa bahin sa lawas. Outside appearance, mo dili kitanaw, kung dili ang naa sa kinusluran, diha sa kasing-kasing sa tao. Dili sa iyang gidakon kun sa iyang gitason. Na matod pa ni Bindilyo, di man kuno mawala siya, daghan kuno mag-angkon-angkon. O mag-ingon nga gwapo, pero kanang iyang kagwapo, di gyud kuno maangkon sa uban. Tungod kay naa siya identity nga inborn na sa pagkatao ang iyang pagkagwapo. Kita ninyo ang kagwapo ni Bindilyo, mga mahal nga tigpaminaw. Mura ni siya di ay og kuan. Badron ka ng mga stars ba? Star, no? Ng mga Celebrity. bituon ba? Stars po. Mga aktor ba? Oh. Murag malupigan niya ang probinsyano, no? Nakaron, mootpod ning kinini ang mga pasigarbuhon sa kaugalingon ba? Kakatawang puta. Nakaron, sa gibasa nato kaganina, ang nakasulat sa Panultian 27:2. Siyang pulong sa Dios nga Sa Biblia. Ang pulong sa Dios nga Biblia. Sa uban namang hubad sa Biblia, kung ato namang hatagan o pagtagad, kining SDE Bible, Brother Berg, unsa na sa pagkasulti? Kung ari na punta sa SDE Bible, kung Seventh-day Adventist nga Biblia. Kung maghisgot mo ganang pagdaig, ang laing tao mo'y mudaig. Dili kay kita sa tong kaugalingon, mo'y magpasigar og pagdaig-daig sa tong kaugalingon. Sa ilang kaugalingon Biblia reb is di nga Biblia sa Proverbio 27:2 nagaingon ini. Padayga ang laing tao, mahitungod kanimo, ug dili ang imong kaugalingon nga bakbak ang usa ka dumuluong ug dili ang imong kaugalingong mangangabil. Mo kanatong nabasa rin. Matinaw nga padayga ang laing tao, may tungod kanimo ug dili ang imong kaugalingon nga baba. Sus, kung ang baba lang nato mo'y pamatud-an bradron, hilabihan pud gyud natong gapuha na makadaog. Pero di taa na oy. Kaya di man good na mo'y kagustuhan po sa Dios Reverend. Oo. Unang wana to nagibuhat diri sa atong dapit. Sa mga katawhan man nga wala pasigay sa Dios o kahayag bradron. Oh, nga maunang kamatuoran. Sa mga gipalungan na o pahayag, kung wa nay hayag na palong, para lang na sa mga dili nagasiga, Tinuod. kanang mga katarunganan na nga ingon ana ang sitwasyon. Unya, kay nagpagwapo man siya siyang kaugalingon, hain pa ang iyang gitanyag siyang kaugalingon nga
kung katawhan ta sa Dios bisag unsa lugar bradron kontra nato Bendelyo, no? Kung doon na may kontra, dili mi mulapas anang sukdanan nga nakapatik sa Biblia supako nimo. Unsa ba di ay ang matikda nato sa gipamulong sa baba ni Bendelyo? Tungod kay siya dili mo tuo nga katumanan ang magtutudlo sa Espiritu Santo. No? Naay mga sita sa tagna kato iyang lugtiod pero muhawa siya. Di siya mo sustain. O say gani maghilak kasagaran yun maghilak ang Domingo aning tawhana ug dili siya makabatbat makabungat og mga pagbinastos. Mga malaway nga pulong. Unya na iyang gibuhian nga ug mao na lang kuno ni klasiha sa Espiritu Santo wa man pud may mamugos. May padaw ug wala kuno Espiritu Santo. Ngano? Kaya na siya gikumparar sa iyang kaugon tali sa umang tutulo. Nga kung pananglitag atong kontra, bawal sa Biblia, bawal. Ato lang mamatigdan og hae na bawal niya nini nga gisupak wa niya tumana. Okay, atong paminawan ang tingog ni Pastor Mitchell Bendelyo. Og mo na Espiritu Santo, Diyos Espiritu Santo. Di ko mo ilag Diyos Espiritu Santo madlungon, may pa kong binuhatan, may pa kong binuhatan. At okay. Klaro nga og mao na lang kuno nay klasiha sa Espiritu Santo wa man ta mamugos. Ug tuuhan nimo Bendelyo may mamugos ana. Kay kung pananglitan mo na imong prinsipyo nganong nituo man ta brado. Nituo man mo. Dili lang kita, daghan man mga membros PBCM nga mituo. Katong atong gipangamos ta gikan sa tinipong bansa o uban pa. No? Na maayo pa man daw kuno siya binuhatan aning atong Espiritu Santo nga badlongon. Sa kamatang napud na nga pagdaig sa iyang kagulingon kaganina inborn ng iyang pagkagwapo ay identity niya karon ikumpara ang iyang kagulingon sa atong magtutudlo rin nga siya mas maayo pa kunog binuhatan. Atong tan-awon din kung sinultihan ba na sa mga katawan sa Dios pag makakitag kontra iya na bang ihanok nga maayo pa ko uyunan ba na sa Dios. Ibutang ta granting without admitting nga ang among magtutulo dili mao ang Espiritu Santo. Granting nga dili maayog binuhatan. Makatarunganon na balang pod nga musulti ka nga maayo kag binuhatan. Atong susihon kana karon sa nakasulat sa Biblia. Pero dili ikalimot nga ang Espiritu Santo gitagna o gisugilon sa Biblia bisag dili mo tuo ang tao sa katumanan pero naagyoy makigbatok sa Espiritu Santo. Ayon ang prueba bradron sa Biblia. Yari, basahon ako rin atong ipabor sa Biblia nilang Seventh Adventist Holy Bible sa pahayag din sa Buhat Kapitulo 7, versikulo 51 ang pagpahayag ingon ini. Kamong mga tikig og liog og mga walay circumcision sa kasing-kasing og sa mga igdulungog kanunay gayod kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan mao man usab ang inyong ginabuhat usa ka tagna kini reference sa Biblia nga doon nagimuhimo sa pagpakigbatok sa Espiritu Santo gitawag sa Biblia gihulagway og mga tikig sa liog og dili ikalimot ning atong panahon sa pagpaila sa atong magtutudlo nga moy katumanan sa Espiritu Santo kining pastor sa Sabadista Mitchell Bendelyo moy usa nga katumanan niini nga nagkigbatok sa Espiritu Santo nga atong gipailang katumanan. Sa klaro nga pagkasulti, ang Biblia nagingon nga walay circumcision sa kasing-kasing o sa mga igdulungog. Karon, ang ato namang susihon nadungog man nato nga nagpagwapo siya siyang kaugalingon inborn na ato na pong nakit-an kung unsa kagwapo sa iyang dagway og hain ba ka ato ang nakapapagwapo niya nga inborn og kung kita gwapo niya nangapangagta gwapo ba di ay pananglitan na di punta magbot na kung ang atong mga ngipon nga unsa na pananglitan ba doon kita na balang po di ay mo mag-ingog gwapo ang atong mga ngipon di punta miingog gwapo ni atong ngipon bro lisod po no pero ang buot na to ipasabot bisan pag matinuod nga gwapo ta bro ang Biblia wa gyud mingingon nga
Basta gwapo ka, sulti lang. Oh, dayga-dayga imong kagulingon. Okay. Pwede na na. Oh, wa gyud gitugod sa Biblia. Wa man good matugot na. Nagaron. Atong nakita nga, maayo pa daw siya binuhatan. Kung atong susihon, napod ang pagpamatod sa Biblia, pwede ba na magdaig ta sa atong kaugal, ikumpara nato sa uban, Brad Dever, sumala sa nakasulat sa Biblia? Nadili gud gihapon Reb. Aritas sa Kristohanong katilingban sa Panultihon 27 bersikulo 2. Kaya ang atong gibasa ganina, kung doon naman, Oh, SDE SDE Bible, mo to, no? oo. Unya, ang pulong sa pulong Diyos. sa Diyos, oo. Karon, Kristohanong katilingban. Moro gyapon nga bersikulo Panultihon 27:2. Nagaingon ini. Pasagdi nga daygon ka sa uban ug sa dili nimo kaila. Kaysa maggikan sa kaugalingon mong baba ang pagdayig. O, di klaro, pasagdi nga daygon ka sa uban og sa dili nimo kaila. Katong dili nimo kaila. Bisan pag nakaila, may muday. Pagkagwapuha man day ani ni Bendilyon. Kana way kasupak sa Biblia og kana man moy muhimo sa pagdaig nimo do, Bidilyo. Dili lang ang kaugalingon. Pagka maayo madinig binuhatan ni Bendilyon, no? Kana ang gisgutan sa Biblia. Pero pagka masupak na ang pagdaig sa kaugalingon nga dili maday na karakter o kinaiya binuhatan sa mga katawhan sa Dios. Unsa man ang tawag niya na sa Biblia nga gipakita Brad Ron, sumala sa pagpakita niya na. Okay, atong kuhag bahayag si apostol nga si Pablo Reverend tinud-an sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ari sa Biblia gitawag ang buhing pulong. Nako pagabasahon sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 12. Kung unsa ba ang pagulagway ni Pablo nining mga tao nga mahilig magdaigdag, pagwapo, mahilig magpadaig siyang kagulingon, may binuhatan. Oh, niya basahon nako. Ayaw lang kamo kabalaka, kay dili ako muingon nga ako bantugan. Nagayod sama sa mga tao nga nagsugilon kaninyo og nagdaig sa hilabihan sa ilang kaugalingon. Sa mga lugar nga inborn ang pagkagwapo, may binuhatan. Gingon dayon, ang nakaparat ni ana mao nga sila nagtandiay lamang sa ilang kaugalingon og naghimo sa ilang kaugalingon nga sukdanan batok sa ilang kaugalingon. Kini naghimo kanilang mga walay buot. Bugat ang gibuyaan ni Pablo rin. Basta mga tao diyang nagtandiay, magdaigdaig sa kaugalingon, naghimo silang kaugalingon. Magpagwapo, nagahimo daw na silang kaugalingon nga walay buot. Oh, dili kami ang nagsugilon, Bendilyo. Gibasa lang namo. Kay ang Biblia, ang nagtuga Dios man, gitudlo nga gidili ang pagdaig na katawhan magkakasa Dios bisag magkinaon sa kontrata. Ayaw pagdaigdaig sa imong kaugalingon nga gwapo ka. Ayaw pagdaigdaig og maayo ka og binuhatan. No. Balikan ta ang iyang pagkumparar sa iyang kaugalingon nga maayo siya binuhatan. Atong paminaw ng tingog ni Mitchell Bendilio. Munay Diyos Espiritu Santo, di ko mo ilag Diyos Espiritu Santo, may pa kong binuhatan. Oh. May pa daw siya binuhatan lagi. Di kuno siya mo ila og Espiritu Santo kay maayo pa man daw kuno siya og binuhatan. Nakaron. Atong tan-aon ang pagkamaayog binuhatan. Balikan nato ang gibasa nato, Brad Ron, kaganina, no? Ikaduhang Korinto 10:12, ang Buhing pulong. buhing pulong. 10:18. Sa 10:12 man to ganina. Oo. Kung balikan ta ang kapitulo 10, pero dili na ang versikulo 12, anhas 18. Giyon sa na pagsugilon, Brad Ron. Okay, basahon ako pero sa Biblia nga ang pulong sa Dios Reverend. Kining pahayag na pud ni Pablo ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 18 gingon. Kay ang Ginoo dili malipay sa tao nga nagadaig siyang kagulingon. Tuwa na, dili malipay ang Dios kung ang tao magdagdaig siyang kagulingon, kundi sa tao nga iyang ginadaig. Oh, dili malipay daw ang Ginoo. Bendilyo.
nga magdaig-daig ta sa atong kaugalingon. Kundili ang Ginoo mo'y mudaig nato. Matod pa sa nakasulat sa Biblia. Karon niingon man kag matarong og binuhatan mas maayo pa ka. Sa Biblia ang mga alagad sa Dios nga gihayagan, gipasigaan sila kay gihimo silang kahayag ug magsulti na silang kamaturan. Sa unang panahon, wala pa mataw ang atong Ginoong Hesukristo, wala pa mga tinun-an o mga apostolis. Doon na mga propeta. Ang mga propeta ba, magkinapayas ba sila sa ilang binuhatan? Ila bang ipasigwar nga maayo silang binuhatan? Sama sa gibuhat ni matod pa nila Brad Bendilio? Brad Ebel? Dili gyud Reb. Kay ingon lamang sila sa mga sapot nga nahugawan. Atong ipapabor sila hang kaugalingong Biblia, SDA nga Biblia sa Isayas 64, versikulo 6, nagaingon ini. Kay kami nga tanan nangahimo nga ingon sa usa nga mahugaw, ug ang tanan namo nga pagkamatarong ingon sa usa kasapot nga nahugawan, ug kaming tanan mga laya ingon sa usa ka dahon, ug ang among mga kasalanan sama sa hangin nagapalid kanamo. O nakita, klaro kayo, ingon ni Isayas, kay kami nga tanan. O, sa ilatong panahon, Bendilio. Kay kami nga tanan nangahimo nga ingon sa usa nga mahugaw. Ug ang tanan namo nga pagkamatarong ingon sa usa ka sapot nga nahugawan. Mamanay ilang deklarasyon, ang ilang pagkamatarong, hugaw na oy. Hugaw pa na busa dili nila ipasigarbo ang ilang kung maayo pa kog binuhatan. O kitaon mo. Kay sama ang ilang pagkamatarong sa sapot nga nagawan, busa dili sila mogamit pagpasigarbo nga matarong sila, maayo silang binuhatan. Mo nay atong timadaan sa gipayag sa Biblia. Pero sa uban namang hubad sa Biblia, Brad Ronald, giun sana pagkasultipod kung atong ikumparar ang Isaias 64:6 sa Seventh-day Adventist nga Biblia. Kung sa uban na pod nga Biblia, giun sana pagkasulti. Ani arib ako pagabasahon dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Sa Isaias sarang gihapon, kapitulo 64, versikulo 6, nagaingon, nahisama kaming tanan sa usa ka hugawng butang, ug ang tanan namong mga maayong binuhatan sama lang sa hugawng trapo. Sama kaming tanan sa dahon nga nalaya, ug ang among kadautan sama sa hangin nga mipalid kanamo. Oh, nakita nato sumala sa Biblia nga ang ilang pagkamatarong kung mao may sigutan, wa nila ipalabaw. Sama lamang kana sa usa ka hugaw Trapo. nga trapo, nabay trapo nga limpyo. Gilabhan siguro ng trapo ha. Pero sama sa hugaw nga trapo, di way laba-laba. Usa dili gyud pwede nga magdaig-daig sila sa ilang kugon brethren. Tinuon. Ikumparar nila ang ilang kung ngadto sa uban. Tungod kay kana, ang katawan sa gidisiplina ang adili pwede na sultihon. Magkinaunsa man Bendilio ang pagpakigkontra nato o kontra doktrina ninyo, doktrina namo, dili pud mi mogamit sama anang imong siluntihan nga walay disiplina kaysa Biblia, paghahukman ka sa imong gipamulong o pagamatarungon pud ka sa imong gipamulong. Nakaron. Gawas ng propeta Isaias, bradron. Hain pa, kinsa pang propeta nga dili ipasigarbo ang iyang binuhatan sumala sa nakasulat sa Biblia. Sukwahi naman ining atong katbang nga Seventh-day Adventist Church kon Iglesia Adventista del Septimo Dia nga nangita siya murag ang tawag ti ani Adventista del Septimo Dia kanangita siya iyang idea ba bradron? No. Gawas kang propeta Isaias rin, nga alagad sa Dios, si Hub usab, nga alagad sa Dios, nagapahayag usab sama sa pagpahayag sa kang Isaias nga pagkapahayag. Ngingon din sa Hub, kapitulo 25, versikulo 4, ngadto sa 5,
pabor na to sa ilang Biblia nga SDA Bible, ang akong pagbasa. Ingon ini ang nakasulat mga mahal nga tigpaminaw. Ato na lang ilahos sa versikulo 6. 4 ngadto sa 6 ang pagbasa gingon kini sa pagpahayag sa Biblia. Nanunsaon man sa tao ang pagpakamatarong sa tubangan sa Dios. Giaging pangutana. Kung kadtong natawo sa usa ka babay, unsaon niya ang pagpakahinlo aniya karon bisan ang bulan walay kadanag ug ang kabituonan dili putli sa iyang mga mata. Nan, labi pang mahugaw ang tao nga usa lamang kawati ug ang anak sa tao nga usara kawati. Na sa Dios mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, ining programa sa inyong pagsunod, mga langit ng lamdag sa kinabi. Ang Diyos, dili pa gani siya mobilib sa bulan nga nasa kita saan sa iyang kadanag. Dili pa gani siya mobilib sa mga kabitunan sa iyang kaputli. Unsaon man kuno sa tao ang pagkamatarong sa tubangan sa Dios. Kung katong natawo sa usa ka babay, unsaon niya sa pagkahinlo. Matod pa ni Propeta Job, nanlabi pang mahugaw ang tao nga usa lamang kawati. Bidilyo ka nang magpasigarbo. No, ang matarong nga gingon nimo, wa na ni Isayas, isya kining akong matarong trapohin ang gipaubos niya. Hugaw sama sa trapo. Na karon si hupod ang tao unsaon pagkahinlo nga sama lamas wati na bay wati na nga nagkaligo diin ang wati na si yuta unya ang yuta kay lapok man na limpyo lugar. Wati ang gibasihan nan labi pang mahugaw ang tao nga usa lamang kawati waing nagsibindilyo maning wati. Ha? Pero mao ang gipakita sa Biblia. Pero sa uban naman nga hubad sa Biblia nga imong gibasang Job 25:4 ug 6, Brother Ron, giyon sana pagkasulti. Okay, niatay Biblia nga hubad ni o imprimatur ni Ricardo G. Cardinal Vidal Riveren. Mao gyud basahon nako ang Job kapitulo 25 bersikulo 4 o ngadto sa 6 giyon sa pagpahayag. May matarong ba o putli sa tubangan sa Dios? Alang kaniya bisan gani ang bulan dilihayag o putli ang mga bituon. Unsa pa kaha ang tao nga usa lamang kaulod. Unsa may bili sa tao tubangan sa Dios. Busa dinhi nga bersyon katong wati sa Biblia sa 70 Adventist dinhi ginguna ang tao usa ka ulod. Ang tao klaro gi tawag nag usa ka ulod. Isa ba namang hubad sa Biblia Brad Deber? Yun sana pagkasulti ang 26:1 25. 25:4 ngadto sa 6. Kagaw, ubos siya sa kagaw, Reb. Sa Kristohanong katilingban, mauro gyapong bersikulo, Job 25:4 ngadto sa 6, nagaingon ini. Atubangan sa Dios, may tarong ba nga tao? May putli ba nga binuhat? Tan-awon ta kuno. Sa usa ka babay ba siya na tao? 5. Bisan ang bulan dili muhatag og silaw, ug ang mga bituon dili putli sa iyang pananaw. 6. Unsa kagamay ang tao? Mino siya sa langaw ug ang anak sa tao ubos siya sa kagaw. Nakita nato dili nang hinambog ang mga propeta sa Dios sa ilang binuhatan. Kay minos pa sila sa langaw ug ubos pa sila sa kagaw. Mas dako pa ang kagaw nimo, Bindilyo, kung magdaigdaig ta. Mas taas pa og kalidad ang langaw. Kay magtandi-tandi ta sa atong kaugalingon. Kita mo na ang gisulti sa nakasulat sa Biblia. Pero di man kalikayan, unsay tawag niya na kung mao may buhaton sa tao, dili man gyud malikayan, gibuhat naman ni Bindilyo. Ato namang nabati. Brad Ronald, Hungog ang pagdaig, Reb, mao na gihulagway sa Biblia. Akong pagabasahon kining Biblia nga Kristohanong katilingban sa panultihon o kung sa ubang translasyon sa Biblia gingon nagproberbyo.
Panultihon Kapitulo 26 bersikulo 1 nagaingon, dili angay sa hungog ang pagdaig sama sa nibi, sa ting init o sa ulan sa ting ani. O di, klaro kayo. No? Nga dili di ay angay sa usa ka tawo Ang ang pagdaig. pagdaig nga gitawag siya hungog. Hungog. Pero unsay silot sa hungog, Bretron? Kining hungog, Reverend, may silot kini. Ang silot inigingon ni kabuang. Ha? Niya basahon ako. Sa maura gyapon nga Kristohanong katilingban nga Biblia. Pero ari ko mabasa sa Panultihon 16:22 mga igsoon ang atong pagbasa. Ingon kini sa pagpahayag. Ang kaalam tinubdan sa kinabuhi alang sa naghupot ini. Ang kabuang, ha? Manantha, ang kabuang silot sa mga hungog. Nga kining hungog pod mo po ning resulta ngadto sa mga pagdaig-daig. Reverend, kini diyang hungog may silot na nga mao ang kabuang. Busa, dili maayo daw sa hungog nga daygon siya. Unya, kining hungog ang silot niya kabuang. Pagka ang hungog, gisilutan ang kabuang. Giyon sa paghulagway sa Biblia ang usa ka buang. Brad Bieber. Magsultig malaw ay reb. Kristohanong katilingban gihapon nga Biblia atong pagabasahon, pero dinhi sa Panultihon 19:1 kung sa laing hubad Proverbio 19:1 nagaingon ini, mas maayo pa ang kabus nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang ug malaw ay sinultihan. Busa, kini di ang buang kay silot man na sa hungog. Aduna di ay gihimo nga malaway nga sinultihan. Na gitugot ba sa Dios kung gitawag kag balaan, katawhan kanya ang paglaway o pagbinastos, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Wa gitugot, Reverend, labi na kaangkon tag katawan sa Dios, dili gitugot kana. Niya sa Biblia gyapon nga Kristohanong katilingban sa pahayag ni apostol nga si Pablo. Basahon ako ang Episo Kapitulo 5 bersikulo 3 ngadto sa 4 gingon sa pagpahayag. Kay balaan man mo, walay bisag usa nga malambigit sa kahilayan sa kauwag o sa kahakog o sa bisag unsang kahugawan. Dili mo maghisgot ini. Ingon man ang mga pulong nga bastos, walay kahulugan og binuang, dili angay litukon, hinunua pasalamati ang Dios. Dili daw angay, dili daw himo ang imong baba kung balaan ka. Palikayan ang paglitok sa mga pulong nga malaway o bastos. Dili na angay daw isulti sa mahimong balaan. Pero sa hungog kay gisilutan man ang buang og hungog. Magsulti ginapirmig mga malaway. Gisilutan sa kabuang. Siya ba mismo nasayod nga wala siya gibuhat nga bastos? Nagpakasayod siya. Mao nga naningil siya nga hain ba daw kuno siya nagbinastos? Kay siya nasayod di ay nga bawal, Bretron. Atong patalingugan. Okay, atong pabinawan ang ingon ni Bendilio kung hain daw siya nagbinastos, mga higalag mga kaigsunan. Ang tinuod mga igsoon, nang hingalan pa nga gabinastos daw ta nila. Ipaplik ko no, o siya akong binastos ninyo. O siya akong binastos ninyo. Ipaplik ko no. Nakita na to og sa kanta pa ni most requested song. Pero nag-request siya nga ipakita ko no kung nagbinastos ba siya. Kabaw siya nga bawal gid di ay ni. Pagkakatawan ta sa Dios, bawal giday na. Pero atong susiyon ko, nakapasar bagid siya sa iyang pagkakatawan, nga iyatang gi-request, ipapli na to, Reverend, asa daw siya nagbinastos. Aboy na kayo mo man ang request, among ipabati, nga mo ni imong mga binastos, atong paminawan. Kaklaro ana, laliman ka patuuhon kag Dios nga makighilawas og babayi, dipinsa ang Dios makighilawas. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Luoy kayo ba nga unsay daganan sa tawo niya ang Dios nakighilawas niya? Patayng tawo. Digod kapuya ng Dios. Lupit pa po kay gitabangan og pulo kabuk lalaki ana o sa kababayi.
Mingon ang iyang asawa, O Dios, butangi Dios. Mingon ang iyang asawa, butangi Dios. Tanawara mga mahal namong tigpaminaw, analisara o wala ba siya nagsukwahay o nabuang sa iyang sistemang pagpanabot. Niya, ang Diyos kuno dili kapuyan. Pusa di siya gusto nga mangwinyo, kay mapatay man kuno ang babae. Kay ti amoy di kapuyan. Unya, lupig pa kuno'y gitabangan og napulo ka lalaki ang babae. Pero kay mamatay man gina siya. Pero matinga ka, nagbuhat maligkag babae, nga di ay mamatay. Di pod kapuyan kay nisugal man brethren. Nga pabutangan man, O Dios, butangi Dios. Pa Dios. Unsa man ang matanga sa imong luhi ka bindilyo nga nagingong kag mamatay ang babae kung pakigilawasan sa Dios kadi kapuyan unya naghimo kag istorya nga magpabutang ang babae sa Dios. Na Musukol man lagi. unya matupan niya unsay di kapungan ang imong buhi. O tanawa, di nakita nato ang kabastos mga mahal mong tigpaminaw kay nagisgot man siya anang mga bahina na nindot pod pamation ang iyang sinultihan, no? Sa mga taong ginindutan nga parehas niya kabuot. Mo nang niingon mi maghilak ang Domingo og dili siya makabuhat og binastos. Galing kay gitawag man nga ang kabuang mo'y silot sa hungog. Gisilutan ang hungog sa kabuang, ang buang magsulti man nagmalaw ay atong nakita. Gitagna na sa Biblia nga dili na gyud mapuhas ang pagkalawayan. Hay nang priba Brad Dever sumala sa Biblia. Naarib, kining maayong balita nga Biblia nga maimprimator, Ricardo J. Cardinal Vidal sa Gipadayag, 22, versikulo 10 nga tus 11, nagaingon ini. Atong i-display sa screen, no? Okay. So, ito pagbasaw nagaingon ini. Ug miingon siya kanako, ayaw itago ang mga panagna nga ania niining libruha, kay duol na ang katumanan niini sa 11. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan, ang malaw-ayon magpabilin nga malaw-ay. Bisag diha na takutob gani, Reb, no? Nabasa na to, nga magpabilin gyud ang pagkamalaw-ayon. Gitagna ng daan, Reb. Klaro na mga mahal lamong tigpaminaw, no? Nga ang kalawayan magpabilin ng alawayan. Kay gisilutan naman. Ang silot sa buang, gisilutan man sila. Ang hungog, gisilutan magkabuang, ug ang buang magsultig malaway nga pinulungan. Busa, bawal sa katawhan sa Dios ang pakigtandi si ang kaugalyon, pagdaig, pagpasigarbo niya, nga ikumparar ngadto sa uban. Kana ang natun-an nato mga mahal namong tigpaminaw. Og atong nakita nga si Bendilio dili gid mohom nga katawan sa Dios kay wa katuman sa reglamento nga bawal nga magtandi sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Miabot naman ng oras sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas di Eugenio kini ang inong alagad Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan usab sa kauban nga ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba. Ug kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Og kinisab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Thank you.